Maayong hapon mga katawhan. Adunay trahedya nga nahitabo diri sa dam Barangay Ribi nga usa ka bata or dalagita kuya daron 16 anyos na hantod karon wa pa nakita. Gabi siya nawala diri nga maong dam. Mao ni siya ron. Hantod karon nga daghan gyapon ang nangita niini. Tindatanawan nyo guys, daghan kayo mga tao ron kay wala pa yun na siya nakita. Kita ninyo ang mga tubig karon no. Lisod kay sa pangitaon gumikan kay ang sulog o ang tubig nga mulilo dito sa ilalom. Daghan na kayo nga mo attempt nga nangita pero sa kasawayang palad wala pa gyud nakita. Mao ni nga karon nga lesson learned sa mga kabatan-unan dara nga dili na unta magligo-ligo na ning maong dam kay delikado kayo. Labi na sa mga kabatan-unan nga dili mananghid sa ilang ginikanan. Mao na ni ang lesson learned ninyo. So na I hope na makita na unta nga maong lawas, patayng lawas sa maong bata nga 15 or 16 anyos ang pangidaron. Antod karon guys. Sukad gabi pa ni siya sa hapon. Ano gahapon? Gahapon sa gabi sa netabo. Oh. Mao na karon naagapon ta diri nagulat. Wa gyapon nakita ang maong patay lawas sa usa ka babae nga 16 anyos.